Okay, kaya bunggo. Start joke. Hard starting. Kasi nakita joke. Dashboard. You know? Di ba, Nay? Nay, palit tanong ka, no? Mabirya na sila. Sitson ko no. Siga. Sige engine. Ang glupag. Blink ang glupag do. Problemado. Ano ba lagi? Bawa. Siga man. Start ko no. Kiyo. Sigaw. Start ko no. Bawa ko na ko. Hop. Yaw. Ito na sumbaron do. Basta di mo andar di gini. Okay. Ito yung mga DTC na nakita sa Mi Scanner. I-review ko lang to sa history ng scanner namin. Kasi hindi ko na-videohan pag actual. Busy kasi kami. Ito ang nabot ko. Pwede na rin. Pinali. Isa sa mura lagi nagsa aircon ng sign. Pares. Ininsik mo gulisudan. Kuha. Ato na jumper testing ba. Palihan naman nila. Butchok you know. Sugag basaan ni god. Tara, gano'n. Ano? May iwag ni. Lah. Naghanag sabaw ani ay. Asa, mag-ibot ako sa. Gikrang ko no. Uy, maipit na nga. Tapos. Pulpot. Kalit mo ito. Okay. Spot. Papalitan niya? Ito nag-spray. Ano battery? Dos, wala. Dagko nag-spray. Okay, kalikot lang muna tayo. Ano salo? 23 anos nagpatuloy. Kadawat 20 mil. Siguro na haul. Okay. Nandito na injector. Galing ng calibration. Gikan gipa-calibrate. Tingnan na nato ni. May bag spray. Okay, testing. Bagong calibrate. Yun. Hindi taga-spray no. Ang sauna diri abot diri spray oh. Abot diri talsik. Ulian, testing na, ulian. Testing. Okay. Solved. Problema. Bayad na sila ni. Testing, usab. Okay. Ayos. Naman. Oh.